You're listening to Dili Ni Advice, a Bisaya podcast hosted by two millennials from Davao City. Ako si Kringkay. Ako si Darling. Listen and chill with us twice a week as we talk about modern society and pop culture. Hello, hello, hello. Hi everybody, welcome to episode 61 Daghanan na to. of Dili Ni Advice. Ay na naman, hindi naman imunda. Gani, wala pa rin off ang soundtrack. Hello. Ana, okay. It's so exciting, you know why? No, yan naman. Kay one of our donors has left a comment on Oh. our Spotify, one of our Spotify episodes, and she said, and I quote, "I keep forgetting to comment, but this is Carmen, pronounced like the traditional Carmen. But I love the Hermione Granger bit and forced my friends, family, and coworkers to listen to that part of the episode. I'm so excited about Best Academy." Yay! Thank you so much, Carmen. Kabalo na nito sa pronunciation sa iyang pangalan. But I like Carmen. You do? Oh, pero wala lang ko ka ng OA nga southern nga E, Carmen. So instead of Carmen, you say Carmen. How about we say Hermione? Carmian. We flew over the North Pole. Gani ang O, di ba na ay duha ka syllables na siya. Oh. Oh. Murag ana good. Oh, Kusuga po na. grabe po, grabe po. naman D&D na to po. ni Be. Dali lang ba? Dali lang. Grabe. Grabe, naman grabe, po. grabe. D&D. Oh, na D&D na. Okay. Well, salamat sa ato ang mga honorable mentions. Ang ato ang donors nga sila Yayu, si Ter, ug si Carmen. Thank you, thank you, thank you. You Thank you. are now one of our elite donors. Salamat po. And salamat po sa mga listeners forever and ever. We love y'all. Gani, no? Anyway, magsugod na ta sa itong uluhan. Anywho. Oh. Sa uluhan sa mga nagdilaab nga mga balita. Principal, one by one, gipatanggal na kuno sa iyahang posisyon. Di ay ba? Yes. 18 million ka mga graduates sa senior high school. Functionally illiterate kuno? Di ay ba? Lalay. Buutan man namong lalay. Langga man na si lalay. Og! Yanna! Usa ka motovlogger! You tell me! Yana! Ugapan pa sa Dili Ni Advice. Unsa naman ni si Darling? Naunsa naman ni si Darling. Oy, dili siya formal karong Dili adlaw. siya formal karong adlaw. Gani, Wala pa no? man siguro na siya nahuwasan. Dili man murag luya lang. Chill na akong lawas ron. Nag-chill rami karon. Hi, belated happy birthday sa ako ang maayuhong igsuon. Ay, thank you. Thank you. Oh, wala pa mo nag-greet everybody. Wala po. You have to leave a comment and say happy birthday, Kring Mm. Kring. Dapat lang. Fun Joke fact, lang. fun fact. Ah. You were named after a bold star. Uy, bold star ba di ay? Bold star, uy, hindi. Bold star ba di ay? Abi Bold ba na ako star, ang oy. pageant queen? Si Christina Gonzalez. Ang yang angga kay si Kring Kring. Abi ba na ako, she's a pageant queen. What happened? She was a bold star, I think. I don't know. Uy, pageant queen lang man ako nahibalan sa iya. Grabe naman po na siya. You have a Uy, bias. You have a bias. Why are Accept you the truth. Why are you shit talking on my queen like that? Wala, Queen Jod. O niya, istoryahan na to ni si Principal one by one. Unsa din na siya? Si Principal one by one, kay, gipatanggal, gidismiss sa iyang position as principal dito sa Laua-an National High School. Ay, hala ka. Congratulations. Dili, siguro Laua-an National Ay, High dili, School. di. High Katong- school sa Laua-an, Antique. Katong school kung asa siya na-assign as a principal. Oo. Na-dismiss siya dito nga position. Ay, hala, maayo. But actually, na-dismiss siya. Murag medyo vague man good. Wala siya gipatanggal sa DepEd. That's not the term that was used in the article.
it's just dismissed from the position. So let me read. Let me read something. Okay. Wait, where was it? I lost it. She take my I money say she a gold when digger. I'm in She ain't messing need. with a broke. So the president has stepped in and directed the Department of Education secretary to dismiss Principal Venus Divina Nietes from her position at Oh. Colonel Ruperto Abellon National School in Laua-an, Antique. This action comes after a contentious incident on April 15th during the school's end-of-year event, where Nietes reportedly instructed students to remove their graduation gowns, sparking public condemnation. The president's directive was confirmed by the Presidential Communications Office with stating that while Nietes is no longer the principal, her teaching credentials remain valid. Di ay ba? So muna akong question, medyo vague siya. Dili man gud ta teacher, Kring. So dili kayo ta familiar sa ilang mga terminology nga gipanggamit diri. Her teaching credentials remain valid. What does that mean? Does it mean that she still is going to get her pension? Her retirement? Teacher gihapon siya officially. So she will get the retirement. Is that what you're saying? Maybe. Oh, teacher gyapon siya officially. Kanang naagi hapon siya whatever license, teaching license. Oh, so she's still a licensed professional from the Oo. PRC. Oo, na-dismiss lang siya sa iyang position. Ambot kung tama ba na para sa ilaha. So is but that I'm not gonna enough? Is that complain. enough punishment for that kind of person? I don't know anything about this industry, pero siguro I would say kung maura na ang iyahang fault, kung siguro effective man daw siya na pagka-teacher sa unang panahon, Kisa man maura ingon daw na wala, ako alang theory. Oh. Kung ang iyahang pagka-principal lang ang walay lami, then maybe it's enough. Maybe. Sa bagay no, kung dili na nimo makuha imo ang pension ba, and it's worth, she's a principal already, so she's probably getting a lot of dough when she retires. Dato So na it's siya. probably gonna be millions, right? Makasad no kung dili niya makuha. O sad po niya. Pero nag-ingon mo ko siya one by one. Tungod sa iyang gingon nga one by one. Kabalo ba ka? Ang iyang pangalan ba, huy? Si Venus Divina Nietes. Mura jog pang kontrabida Ay, iyang oo, pangalan. no. Latina kaayo, Latina. Oo. Si kisa tong teacher sa Divinia. Princess Sarah. Si Miss Minchin, ang head dito sa ilang orphanage school. Ay, si Lavinia di ay to ang kontrabida, ang school bully. Oo, si Si Lavinia. Lavinia. Oo, si Divinia siya. Oh, si Divina, si Venus Lavinia Nietes. Oo. Oh, no? Siguro taas kaayo ang iyang career na to the point na karon principal na siya, so kuan na gid siya kanang official tawag ni veteran teacher. Say tawag na. Expert teacher. Retired. Ay, dili. Ang saban. Kanang tangaan na siya ba sa iyang field. Tangan siya. Oh, so sayang man pod ang iyang mga siguro effective siya na teacher sa una. Am ta kabalo maura man ni iyang kontrobersiya. Pero na naman gud siya incident before. Maupod Then no. naanapod karon. Pagka principal Isn't gihapon to. that enough reason to dismiss her altogether? Um Like removing her privilege to get a pension. Hulo, in kayo harsh si Darling. dili harsh. gihapon siya enough. Siguro kung krimen na gyud ang iyang gibuhat. Pero skandalo ra man gud iyang gibuhat. Okay. Mm-mm. Oh, you made sense. It's not a criminal kind of thing. Oh, skandalosa lang gyud Wala siya. siya. It's a civil kind of thing. Or ano. Oh, sige. Pwede. Bright ka. Hala, Bright bright ko ka. karong adlaw, hala Bright no. ka. Gani, no? Yeah. Na-point out sa ako ang husband. Oo. Ano siya, after ta nag-record aning episode with the one by one principal, Oh. ano siya nga, pag ikaw daw, tiguang na ka, nga, nagkatrabaho gyapon ka, let's say 55 na ka, last 5 years of your career na lang, ang nabilin. You have 5 years left to serve in whatever field or trade or whatever profession you have. Mo daw na ang time nga dapat chill lang daw ka. Bitaw no. Dapat you do everything you can to protect your retirement. Oh. Because whatever happens in the last 5 years can make or break your retirement.
Biton Uy, no. very experience. Pero although dili pa siya pa-retire ato nga time. Oh. Pero atong uncle ba? Ay, There was an no. incident and cases were filed back and forth na giblaban niya iyang pension na makuha pero sadly dili jud niya makuha iyang pension because something happened. Ay, sayang yun. Oh. Although, dugay-dugay pa to nga time na ma-retire Retire siya siya. pero na-revoke na iyang right to get a pension. Sayang ang putang iyang many years of his career. Many years na, ay, siguro 2 decades na siguro siya Sayang nag-serve. kaayo. Oo, pero dili pa siya ma-retire good ato. Pero sad to say, it's a lesson that should be learned. Nga dapat honorable jud ka sa imong job. Bitaw. Oh, you don't do anything that will compromise your retirement, your pension. If it's worth millions, you have to protect it like it's your baby. So you have to chill inside your office. Be nice. Smile to everyone. Don't start anything. Oh, don't start a scandal. Don't make any dramas in the office. Don't engage in politics. Siguro no ang ilang gihuna-hunaan nga time kanang mga wala nagprotect sa ilahang pension. Mhm. Wala sila naghuna-huna sa ilang pension. Wala sila I don't know what they're thinking about. Ang gihuna-huna nila ang the now. Wala sila naghuna-huna sa ilahang future. Then this podcast is like your guiding light. Oh, na protect Your future. correct kong. Kay sayang oy. Pero may gani no murag gibilin yang teaching credentials. She's no longer a principal. Just correct us if we're wrong. Kay dili man gud mi teacher, wala mi diha na field, pero from our understanding, she will still get her retirement fee or retirement whatever. She already had hers. Tapos kung na-dismiss siya, i-reassign ba siya? Muna yung pangutana. Unsa man siya mag-early retirement? I don't know if that's a thing. Kaya napa ba mo dawat sa iya ha? Napa siguro no? Kung i-dismiss siya as pagka-principal, maybe she is still qualified to teach. Oh, morag. Oh. Ala, kuya wa, oy, dili ko. Wala ba yung choice? Uy, wala ba yung choice sa mga students? As sila padulong na advisory class. Wala, If you're assigned to that class, you're there, locked in. Dili naman kakabalinog section. So what if siya yung matimingan na advisor ni mo? na. Wala kay mabuhat. Magpa-tanga-tanga ng pakahoy-kahoy na lang yung kadala. no? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Ana lang ka. Yes, ma'am. Or mohilom, no? Magpa-invisible lang ka. Dili ka bakita sa iya. Hindi ka niya matimanan. Murag og siya sa stage. Sino yan? Wala siya kaila. Wala, good. Wala siya kaila. Dili na niya mainitan. Kaya wala man siya kaila. Ganino po. Na yung pagumangkon, skibidi na si Ucho. What does skibidi mean? It's just a made-up word that these kids use. Mau ba? Ana si Nathaniel Blanc onay comment. Mag-principal sponsor na lang daw na siya. Ay, di ay ba? Sa kasal? Uy, palakpaki. Gamay lang ha, gamay. Mau ba? Mau ba? Nakatry na ka ma-principal sponsor? Wala, oy. Ako wala pa po. Wala, oy. Well, I don't think we're at that age yet. But it's coming. Yeah. It's coming. Siguro kung madato ka, feeling ako mga dato lang na ang principal sponsor, pang dato lang na siya na position. Dili ko ma-invite. Siguro pang dato lang. Kaya gusto ko mong lingkod sa tubangan. Gusto ko na, sir, dito ka mo po. I look forward to that. Pero ayaw mo Special kasi ko sa akong treatment. gift ha. Maybe it's not monetary. Maybe it's just my presence. Wala, dili na ko nila i-invite. Kiningon ako daan. Nakita na nila. But in a few years, na anay mang-invite sa imo, ay, ayaw kay kahinumdum ka ato nga episode na gisulti niya nga di siya mong hatag og gift. Monetary gift. Presence lang niya. Presence lang niya. Oo. My presence is a gift. That's why it's called a present. Mo. Tama ba kung giingon? Mo man ang quote na gingan sa Kung Fu Panda. Ay, tama. Tama ba ko? Sige. Oo. Next, mag-move on na ta. Uy, next. Kay taas-taas pa itong istoryahan ka, Lalay. Alay, buutan. 18 million ka mga ning graduate na mga senior high school students functionally illiterate kuno. Ay, kaluoy. Basa haragod ni nga kuan kani. Kene?
Recent studies have highlighted a growing concern about functional illiteracy among senior high school graduates in the Philippines. Kaluoy ba? According to the 2024 Functional Literacy, Education, and Mass Media Survey conducted by the Philippine Statistics Authority, around 18.9 million Filipinos who completed secondary education between 2019 and 2024 struggle with reading comprehension. Diba? Diba? The PSA recently redefined functional literacy, expanding it beyond basic reading, writing, and numeracy to include higher level comprehension skills. This change revealed that 21% of senior high school graduates in 2024 do not meet the new literacy standard. Previously, high school graduates were automatically considered functionally literate, but the updated definition now requires them to understand and apply information in real-life situations. Sama man pud bitaw. Murag makarelate ko ani. Murag naay tabo kagahapon. Naa di ay? Naanay tabo gahapon. Unsay nahitabo gahapon? Nag-post ko niya, giaway ko niya. Wa siya kasabot sa compose. So, he lacks comprehension. Si Mario. Si Mario. Dili sapat nakabalo ka mo basa, dapat nakasabot ka sa imong gibasa. Gani no. Unsa to imong post? Di, Gusto about nimo- lang man to. About lang man to sa kuan, sa kanang... Something. about lang good sa ako ang hometown. Ana lang good. Oo. And then he went politics on me. You went politics. Yes. And it's irrelevant to my post. It was irrelevant to your post. Yes. So wala niya na comprehend what you were trying to say. He didn't at all. Oh. Like, what did siya kasabot sa akong post? I can Oh. tell. He went all politics on you. Oo. Guys, ma-concern man pud ta ani no. Bitaw, tama Ma-concern jud. ta ani. Tama jud. Agree ko aning change. Agree ko aning upgraded definition. Oh, okay. Dapat it's not enough for you're right. It's not enough for you to just read or write. You have to understand what you're reading and writing. Oh. Magpasalamat ko kay ang ako ang duha ka anak. Mm. Except na lang atong mga dagko na. Sagdan na nato sila kay college na sila and thriving. Yeah, Yes. si Kuya Torrance kay nag-work na. Uh-huh. So kaning ako ang ginapasabot is kaning ako ang third and fourth son. Magpasalamat na lang po kuno kay makaingon jud ko dili sila belong ani nga statistics. No, kasabot sila sa ilang ginabasa. Yes. Mm-mm. And actually one of my sons is a reader. He collects books. So I'm very, very happy. That is really nice. Yeah. Kabalo mo, I feel like kanang ang kulang lang yun yata is dapat ang saon nato pag-encourage ang mga bata magbasa. I don't know how. Because na namang guy phones, it's a distraction. It's a big distraction na jud kay sa una man gud wala tay phone screen. So akong lingaw gyud kay if you can remember, we have books in our house na about medical O ano mga medical books na to? Mga encyclopedias of diseases. Yes, we do Saka have that. to? And Oo. I was addicted to that book. Oh, bita, ako po. Di ba? No, I read it all the time. Yes, me too. Balik-balik. Kay maura man ang naa. And also, I've borrowed books from our library sa atong school sa una when we were youngins. When we were youngin. Nagahiramig books sa library and some of them I haven't returned. Ay, di oy ba? Proud na kayo. Lain na po na ko. Kana lang kung, naandi ay ni diri. Wala na nako na uli. Ay, next school year naman. So ako ang lingaw sa una kay nahurot naman og basa ang katong mga medical books na naatas balay. Apil pud tong books about kidneys. Naapod to. Ang aside sa school books, naman may reading book sa una. Aside ana, mobasa ko og mga Sunstar balita ng mga newspaper. Kaya wa man jud lain. Wa man jud lingaw. Mao na ganahan ko mahimong newscaster. Yes, and also I don't know why but Reader's Digest is always available Ay, sa atong upod. house. Oo, kay Katupod, kay atong papa si lolo nato. Gapalit yata siya ana. And it's available in our house and when we're bored, we open it. Oo. It's not like ginakolek yun na to kay reader ta. It's just mao na there available. as a distraction. Hoy, para sa basig, to matingala ato ang mga listener ba? Wala day mo TV sa una? Naamampod. Kana lang kung
Naami TV sa una pero di man may kabuot kay among lula og lulo may mutan-aw sa TV. Dili pud kring na po yung mga schedule. Dili man karon nga on demand naman tanan shows. You Sa can bagay, watch you can watch anytime. Oo. Oo. Sa una na schedule. So kung dili na ko schedule karon mo tan-aw kay dili pa let's say That's So Raven, dili pa ana nga time. Oh, wala pa Tom and dili Jerry pa na showing. Totally Spice. Oo. Dili pa ana ang show ana nga time. Wala ko choice. Alam nga na magmutan-o ko ganang boxing nila or nila kanang ginatan-o nila papa. Dili ko mutan-aw. So wala, basa-basa na lang sa ako. Ana, it's not like that was like a thing for us na reader jud ta. No, Wala we're lang not gid may reader. choice. Wala lang kita lingaw. We found it as a distraction, right? Right? And so right now the distraction for the kids kay kuan kaning Anytime, phones. anywhere, 24/7. Yes. Phones, laptops, tablets. Kabalo ka akong gibuhat kay can I just brag my son sa iyang grade 1 na siya award na nakuha Academic Excellence in Reading and Literacy. Oh, that's nice. The Scholastic Award. Scholastic. Katupong mga Scholastic Award. Kay ngano. Kay ngano. Kay, di ba, cellphone naman mga bata ron. Gidownloadan ako na siya og reading app sa iyang cellphone, sa iyang tab. So, matag gabi bago may matog, mag-story sa me. Oo, magbasa me. Ay, nice na siya nga culture. Na may culture sa house. Wala may culture sa house, but I don't know why my son, all of a sudden, naga-read. As in, tuyuon jud niya ang kanang bookstore, mo palit jud siya. I don't know why that happened. Culture sa iyang surroundings. Oo, sa mga friends po, sa circle of friends po siguro niya, no? Yep. Also, I think this is beneficial. Kanang patanaw kung dili reader yung anak and dili tawag ani. Dili sila reader, na sila phones as a distraction. Maybe animes will help. Maybe lang ha. Because when they watch it, there's a subtitle. Ay, opo, and they would have to read it in order for them to understand what's happening sa show. And aside from that, they're reading, so they're comprehending what's going on, right? Aside ana, makabalo po sila spelling. Except na lang kung ang naghimo sa subtitle, hindi po kabalo mo spelling. Naapod ba yan na ingon Naagani no. So, mutanaw mo sa kuan. Kung available, if you can, pwede ka ayo na. Siguro buhato na to tanan atong pwede maisip na creative ways to get our children to read more. Kay the only thing that will save them from functional illiteracy, I think lang jud, is reading more. Read more, good. Read more, Jud. I don't care if it's books or manga or anime shows nga kailangan og subtitle. Bisa ka na magazine, mga pop magazine, mga K-pop magazine, ka na story sa ilang mga idol ba? Okay na kaayo. I don't care. Parents, you have to find creative ways to get your child to read more because it also improves their spelling. Correct. Take it from her. Because her son got an award for that. Yes! Salamat po, mga kaibigan. Unya, ni siya, sa una, high school ko, padulong ko og high school, gipabasa ko. Ay, unya. Mura siyang part sa enrollment process ba? Di ko kalimutan na. Gipabasa ko og isa ka passage sa usa ka book. Unya, siya. Gwapo kayo kung pagkabasa kay kabalo man kumubasa, mahilig man mubasa. Pero siya, unsa may imo nasabtan? Nawa, jud ko nasabtan. Ay, kaluoy po. Sa unang panahon na. Sa unang panahon, katungkuan ko, kinder. A first year high school student, mag-enroll ko sa public school. Kay ang akong utok ba works in mysterious ways. I would read something and I would have to read it over and over again to understand what I'm reading. So, apil ko sa statistics. Umaw kaluoy po. Luoy man na si Lalay! Ambot nga no, ing ana lang gid akong brain. I have known that my entire life. Ing ana gid ko na klaseng reader. Dili na ko masabtan dayon ang akong ginabasa. I'd have to read it over and over again before I will absorb it. But you are a reader now because you're always on Reddit. Pero same lang gihapon na ako'y mabasa no, kadali lang. Sige, balik ko na to nigbasa. Labaw na karon nga na ako'y ginabasa karon na naamang ko'y nag-aaway sa ako ang community na gina-follow. Na ay nag-aaway na streamers
si Jewish person ug kaning murag seemingly anti-Jewish person. So ilang ginaistoryahan politics nga I care little about. Pero ginapilit na ko og sabot. Balik-balik ko na ko og basa para lang masabtan. Ingon ana ako, balik-balik ko na Gipugos ko. nimo imong sarili nga Oo. mag-join sa ilang conversation. Oh, ginapugos na ko akong sarili. That's not nice. Ginasabot ginako. Oh. Another factor po I found kay na ako'y nakitang comment sa isa ka kuno teacher daw siya sa iyang comment. Ano siya nga, I don't have the comment anymore because social media, when you scroll up, it's gone. Basta kay ang comment niya, somehow ang iyang i-paraphrase lang nako ano siya nga, kanipod man good ka nang magbagsak ka, it's too much work because you would have to make reports, data analysis o kanang behavioral study sa bata, submit it to the head office. Dagandog process. It's a long process to justify why the child would be mabagsak ka ng murag ana ba. So mo nang ipasar na lang. Murag ana ang dating ba? Murag ana ang dating kay nangutan ako kay co-pilot. Ko, how true that if a teacher fails a student, that the teacher would have to submit reports and data and how it's a long process. Ana si co-pilot, yes, in the Philippines, failing a student isn't as simple as just marking the grades. Teachers are generally required to go through a process that involves documentation, justification, sometimes even intervention programs before officially failing a student. According to DepEd guidelines, teachers must provide sufficient evidence that a student has not met the required competencies, including academic records, intervention efforts, and behavioral observations. So, ang teacher, ani ka nang, mabagsakon ko pa ni. Ay, kabalo ka. It would consume my Saturday and Sunday. Mao ba? So, ang solusyon, ani kay, mas more work to pass a student. More work to pass, more work to fail a student. That's why they would have to just pass the student. Dili ba, ang solusyon ba, baliktaron na lang hinuon. Kay, ang student, bisan pagbagsak, pasaron na lang, dili na pwede. So, baliktaron na to. DepEd, paminaw mo sa ako. Baliktaran na ninyo ang proseso. In order to pass a student, you must prove that the student is passable. Baliktaron ang process. Baliktaron ang process na unsa naman. Ala, masuko di ay. Ay, paminaw mo sa ko, DepEd. Ala. If you want to, make the process more efficient, that's fine. As long as, dili ingon ani nga, more work to fail a student, dili na. Kring itagaan na nimog trabaho ug daghan ng teacher. I-set nila ilang sistema nga more efficient but it's still effective nga dili lang kay pasaron na lang para madali, dili na. I've talked to one of my anagong nagtapok mi parents sa mga nako isa ka anak nga gusto do sila paintball. Paint shoot. Air tag, whatever. Airsoft. Gun, baril-baril. Basta baril-baril. Magtapok do sila. So, syempre, ang mga parents, including me, ni kuyog ko, para bantayan akong anak, no, syempre, yun sa DI. Niuban ko. So, syempre, kung magtapok ng parents, chismis na. Naay teacher dito, isa siya. Teacher siya nga parent. Di ay ba? Oo, sa lain nga school, dili same school, pero teacher siya sa lain nga school. Ano siya nga, naado siya grade 4 karon nga di pa kabalo mo basa. Grade 4 na kring. Doy. Natingala do siya nga nung nakaabot ni grade 4. Kung grade 3 pa lang wala kabalo na dapat iyang advisor nga di siya kabalo mo basa. Moto nga na proud siya, ni share lang siya sa mga share ko lang. Ano siya? Nga na proud siya nga siya ra gyud ang maestra nga nag-care nga mga pabasahon gyud ning bataan nakabasa na gyud siya. Ala ka. Ala. Pero what happened to the first grade, second grade, and third grade teachers? What happened to y'all? First grade pa lang daan kabalo na mo basa. Lagi, nga naman. Ala kalain. That's not something that you should be proud of, but she's proud of it na siya lang ang teacher na nag-care. Siya lang ang teacher na nag-care. Kaya niabot pag fourth grade ang bata, bago siya naka-learn. Kabalo, exage lang ha. Kabalo do mo basa ang bata. For example, cat, dog, mga anak daw, pero pag mga
intermediate, mga anak na Mga illiterate. mga functional, sufficient, mga assessments, performance, Mga super conferences. Kanang mga expialidocious. yung anak doon na dili na jud daw. Kaluoy, Oo. pagbataan. Mo to natudluan na proud siya. Wala, salamat kayo. Salamat kayo, Ala, madam. kudos to the teacher, Anak ko, madam. madam. Salamat kayo, madam. Kay ikaw na dyan nakapabasa ng bata. Kaluoy ng bataan. Gi-project yun daw to niya. Ala ka, Gi-project yun daw to niya. Naningkamot si ko. Over and beyond. Oo. It's like, you're giving you're giving your all and more para sa bataan na, 'di ba? Wala siya. Unya, saan naman nato ni parents, you have to like look out for your children. Oo. Dapat makabalo sila basa. Dili na pwede na inguna na. Downloadin ninyo nag-app. Pwede po siguro ka nang marag like conference, like private conference lang ba, like dili government funded, or kanang mga parents lang like kalang story making conferences, murag storytelling, storytelling, or story reading. Kanang murag kanang kung naa may Comic Con for cosplay conferences, or na ay drag con for drag queen conferences, dapat ay mga story con, stock con, for children to read and sprint, make our story or something. Basta yung good. Di ba ang mga adults na ay book clubs? Gani, no? Mabasa sila og book on their own time and then magkita sila once a week to discuss the book. Make something like that para sa tong kids. Gani, no? Gani, no? Hello, Afik, blank. Unya ang comment ni Nathaniel blank. Naa na may report sa first grading to fourth grading dito na lang ilang basihan nga nung nabagsak ang isa ka bata. Bitaw no man ang padaghan-daghanon pa og kuan. Gipahirapan yun nila mga teachers. Daghan na ganing trabaho ang mga teachers. Oo. I've seen firsthand, dili firsthand, pero I've seen it from my mother-in-law nga pati Sabado Domingo himo pa siya lesson plan and reports and everything like that. And then pabuhaton pa ninyo og kanang justification ngano na fail na nga bata. Simple lang man. If you want justification, call that child and let them read that story. And then explain the story afterwards. Kay trabaho ang teacher, no? I could never. Yeah, me too. I can never. Mag-move on na ta. Ikaw na pod. Ano man na si Lalay? Buutan man na among Alay. Ano ni siya? Nabasing na tingala mo ba? Unsa ni na mga alay na buutan na si Alay ug buwaya? Ano ni siya? So, nang viral na video. Nag-viral na video. Unsa may nisulog sa iyang utok nga niambak man ni siya. Wala, sa sulod, sa balay, sa buaya. Naay bata. Batan na or teenager or maybe a young adult. Young adult. He looks like a young adult. Naay young adult, di ba? Naay murag pond for I don't know if it's alligators or crocodiles. Pero siya ra yata isa buaya diri. So iyaha ra gining balay ni Alay. Naay crocodile diri nga lugar. Na lugar. Ang pangalan niya si Lalay or Alay. Depends on the context. Ay sa timestamp. Depends on the timestamp sa video. Naay young adult diri nga lalaki, male. Nganing sulod sa balay ni Lalay, Alay. Naabtan ang video, naabtan nga natrap na si napakan na. Natrap na nalak siya. Ng baba. Nalakjo na ang buaya. Diha nagsugod ang video nga nalakjo na. Giwali-wali na siya sa buaya. Kaya di ba ang buaya mo, wali-wali man na siya sa iyang prey. Oh, by the way, buaya is like, in English is like crocodile. Right. So, unsa man alligator, crocodile? I don't even know the difference. I don't know the difference. Sorry. Uy, luya na to. Uy, what is the difference? Kadali lang. Kisa man eh. Siguro, what is buaya? Buaya. So, parehas lang nga buaya ang alligator or crocodile. But what is the difference between the two? Crocodiles and alligators might look similar at first glance, but they have distinct differences. Here are some key ways to tell them apart. Snout shape. So, crocodiles have a V-shaped pointed snout, while alligators have a U-shaped snout. Teeth visibility. So when a crocodile closes its mouth, habitat na ta diretso. Okay, go. Crocodiles prefer saltwater or brackish environments, while alligators stick to freshwater
habitats like rivers, lakes, and swamps. Oh, alligator di So, si Lalay. so alligator di ay ni si Lalay. Kaya naman siya sa usa ka swamp. Correct kong. Oh. Unya. Sige, alligator di Kaya si nga nung Lalay. naay buaya dira nga lugar, naay nag-aalaga ani, naay Naitag-iya ni, usa ka pet, naay tag-iya. Pet ni siya. Nay owner ang pet. Oh, naay owner Sila- si Alay. Si Lalay kay alligator. Ang alligator, oo. Nya naiyanggin nga nisulod sa iyang habitat. Oh. To Fence. this day, wala Hey. ta kabaloon sa rason niya nga nung nisulod siya. Not to mention fenced ni. Oh, nga- fenced. Fenced swamp ni. Naay coral si Alay. Actually, this is a man-made swamp. Oh, man-made, oo. So we're not really sure if it's alligator or crocodile kay dili man ta sure sa yung origin. Ay, sa bagay, no? Ikaw, tanungan na imong functional illiteracy. Ay, kay nag-assume lang man ko katungod sa iyang balay-balay. O sige, mag-move on na ta. Basta kay si Lalay nakapuyo sa isa ka man-made fenced swamp Oo. na pet ni siya sa isa ka owner nga wa ta kay ilas pangalan sa owner. Oo. Naiyanggin nga nisulod sa iyang fenced place, fenced crib. Oo. Oo, na nisulod. Pero naay nag-video. Na-imagine ako ba? Pag-ambak ani na laki. Hey, MTV, welcome to my crib. Uy, nangatawa ta pero na-injure ba jud siya. Injured ba siya? Uy, Uy, nihilak ba thankfully- siya sa video? Thankfully wala siya namatay. Buhi siya. Buhi siya. Ang akong That's why we're pangutana, laughing because he is alive. muna ang pangutana ni Kringkring. Ay, mo na ang gingon ni Kringkring ganiya. Wala pag yoy explanation nga nung nisulod siyang gin Wala. na naka-Chicago Bulls. Naka-Chicago Bulls. Ah, di ay ba? Ay, naka-jersey Basta siya. nga naka-jersey siya. Naka-jersey siya na white na murag Chicago Bulls. Dili pa ta sure kung Chicago Bulls ba. Basta kay jersey white with red lettering. Oh, murag Chicago Bulls. Chicago Bulls man gina. Murag Chicago Bulls. Mura gani. Basta kay naka-jersey siya niya. Pag video, na ay nag-video, napaaka na siya. Oh, napaaka na. So, Nakalakjo na. Wala na videohan ang pagpaak. Pero pag ang video nagsugod na sa nalak na ang tiil actually the right leg of the youngin. Kabalo mo, luoy man ni siya nga video. Luoy ang Luoy youngin. gid siya. Dili gani nako siya matanaw with sound doon kay luoy kaayo ka. Gani. Na meme pa jud ang naga-video. Oo. Ang meme diri kay ang naga-video. It became comical ang video instead of us feeling sorry for the youngin nga napaakan, nga nalak. Nga gitwist-twist pag yun ni Lalay. Twist ni Gitwist-twist. Alay. Diba pag magtwist-twist na ang alligator or crocodile, diba? It's a sign that you're gonna be eaten. It's Ano trying to ba? kill you. It's trying to kill you. It's trying to twist you and make you dizzy until you kanang mahimatay na ka. Di ba morning nga na ba? Nahimong comical ang video because ang nag-video, banha kayo. Banha kaayo niya. Oo. Ang comparison daw sa buaya kay, oh no, there's a crocodile. Tapos ang sa Pilipinas daw kay, ayaw ana alay, buutan man na among alay kay hangyoon daw ang buaya para buhian na yung biktima. Huy, na comical siya tungod ato pag ingon ni Kringkay. Ang gibuhat sa nag-video, sige siya istorya sa video. Ano siya? Lay, i-play. Trigger warning. Kay distressing gid ni siya ang sounds sa video. Oo. Lay, malungay ka, Lay. Buka lang ka, Lay, ayaw lang, Lay. Gilak na niya imong paagang. Agay, Ginoo ginoo ko, Lay. nila buaya. Malungay ka, Lay. Lay! Loy, maluoy mo. Maluoy ka. Lay, dyan lang ko, Lay. Ayaw na siya dadagasa, Lay. Lay, ayaw na siya baliin, Lay. Maluoy ka, Lay. Butaan mo na si Alay. Langga, ayaw na siya ikapalangga. Langga, ayaw langgang. Ay, lang lihok, gang. But I don't know what's wrong with Filipinos, but instead of getting stressed about the video, Nakatawa naman yun noon. o di katawaan na yun. Actually, nakatawa po ko. Lay! Nakatawa dyan ko. Buutan ba na si alay? Lay, ayaw ana, Uy, lay. pero mapasalamat ta ka ate. Oh, kay gibuhian. Wala po nakita sa video guys nga gibuhian ni Lalay pero nabuhian gyud ang Yanggin. Oh, Si Chicago Bulls Yanggin. Nabuhian gyud siya and apparently nagwork siguro ang iyang paghangyo. Oo. Nagwork ang Dugay paghangyo. pod kaayo siya gilamba-lamba sa buaya oy. Mm. Ang lalaki dugay kaayo. Mga pila pod ka minuto May siya. gani no wala na putol yung tiil. Oo. Ala, ambot lang ron kay dugay kay siya nagtambay sa kaning dirty swamp. Oo niya ang bacteria. Ang infection, ano, wa ta kabalo men tagi tambalan siya og strongest antibiotics in the world. Ayaw lang po strongest. O kung unsa may effective Oo. sa iyang situation. The nurses and the doctors know what they doing. Yeah. Oh, So, unya,
wala na takaabot sa part na naghilak na hinuon ang lalaki. Oh, di na na to guys, to sakit i-play. na kaayo kay distressing jud siya. Oo, kung i-play pa na to, murag lain na siya paminawan sa podcast. Naghilak man gud ang lalaki. Oo. Pero ang ako lang kay hantud karon, naay statement man kay interview man siya, di ba? Ang nag-interview ba nangutana ba siya kung anong nisulod ka? Nangutana siguro oy. Unya ang tubag ra man gud kay vague gihapon. Animal lover ko no. Nabuang naman ni ay. Uy, wala gid siya ni-explain anong nisulod siya didto. Wala siya ni-explain. Bahala mo nung sa day mo. Nakatawa lang ta sa commentary ba nga buotan man na among alay. Nakatawa lang mi ana. Nahimo na siyang murag ka ng meme gani kay kato nakakita ko picture sa Facebook. Nakita ko picture sa Facebook na ang dollar nagahinay ba, nagakusog ang peso. So nagababa ang value sa dollar diri sa Philippines. Yang caption kay ayaw ana, lay, buotan man na si Lalay. For context, ang sentiment na yung ana para na sa mga VA. Para sa mga dollar earner. Dollar earners na siya kay syempre kung muhinay ang dollar, dili kayo dako ilang mapadala sa ilang pamilya. Or ang sweldo na madawat sa dollar earner is mas gamay. Kay convert pa man to peso, so mo na mo gamay na siya. Basta pag na ihan joke. Unsa di ay? Nay joke si Nathania Blank. So unsa di ay? Alligator ang tinuod pangalan ni Alay. Palakpaki. Ay, nako. Oh, lain na ay. Nabuang naman mo ay. Don't risk it. Don't risk it. These are wild animals. You don't, like, we don't know them. So pa, maski gani iro, dili ko kuan. Maski tao. Maski iring. Maski tao. Oh. I'm scared of people. Maski iro, maski iring, kay wala, magpet ka, paakon kag kalit, wala magkakabalo. Alam nga na unsa ka, animal whisperer ka, kay madunggan nimo ang ilahang mga, kisa kasi Dr. Dolittle, storya ka, maka-conversation ka sa mga animals, dili mo na yung ana. No. Bear, kisa itong namatay si Steve Irwin, di ay, animal lover, manggani, namatay manggani, tungod sa usa ka animal. So you can never really can tell. Oo. Dili gani nimo ma-predict sa buhaton sa tao. Basi na majukchuk ka, ano, abalo. Hadlok ba yan na? Hadlok na, oy. Ayaw na mo, sa problema itong Chicago Bulls yanggin. Ambot na niya, na kuan. Ang ako ang pagtuo ba, content brain, kani, musulod ko diri sa buwaya kay para na ako'y content. Oo. But it doesn't look like na asya'y kauban. Nag-video sa iyaha or na asya'y cellphone. Or basig nabuyan na niya sa swamp. Or basig kuan to ka nang na-curious lang gid siya. Animal lover lang gid siya. Kay usually ba ang mga buaya, dili mo lihok. Oh. Kanang steady lang ana. Niya dili na static ba? Static sila. So, lang statwa. Murag confident siguro siya mosulod kay the thought of the crocodile or alligator na mag-move is not within his brain. Marga no? Wala oy. Mag-move on na ta. Si Yanna. Usa ka motovlogger. Lady rider. Nag-viral. Napod. Ay, not napod. Nag-viral kay road rage napod. That's what I mean. Nag-road rage. So, and she called it off-road rage. Off-road? She called it, the caption in her video is called off-road rage. What happened? What happened? Ang video man gud na nakita nato kay diretso na sa road rage. Wala ta kakita sa full sa context na. Pero sumala ginigit-gitan daw kuno si Lady Rider. Pare atong naagoy namatay. Ginigit-gitan gihapon. Unsa may naaaning git-git? Di kay kuan man na kring. Maski sa mo akong naimugit-git. Buotan lang yun akong bana. Oy nga na, dapat tanan driver. Buotan lang yun akong bana. Kaya pag naimugit-git, wala na siya nga. Di gina siya mo story actually. Ako man ang magyaw-yaw sa sulod. Ay ba? Ikaw ang maka-road rage. Ako. Unsa man na siya pang? Ako ang magpanik. Unsa man na siya? Doon na kayo. Di gina siya mo tingog. Di siya mo tingog. Mo drive lang siya.
Mag-drive lang siya. Nonchalant. Nonchalant lang siya. Oo. Malahit na po ang pangarap doon niya ni husband. Pangarap doon niya maging Grab driver. Ay, di iba? Ako lang ni sugot lagi. Kaya nga nun, di ka masugot? Kay basi lagi na yung mutapad nga mga mga dilingon ato. Ay, hala, kahadlok. Unya. Nabi ka na uso na ka nang naay ka ng kabit pero ang text sa imo kay ka ng Shopee delivery. Ang name sa contacts sa phone kay Shopee delivery niya. Your package will arrive and COD amounting to 204 with reference number blah blah blah. Babe, kumain ka na ba? Ingana. Oo, ingana. Ko dili ka mag-driver. Dili. Kay basig maduulan og tukso. Oo. Ay, di ay. Ba? Joke lang. Pero tinood na siya naghangyo gyud siya sa kuha at one point. Gusto daw siya mag-Grab driver. Gusto daw siya marag na inganyo siya na nga thought. Ko dili ko. Ako no, naisip na ako kung mag-Grab driver ko no, sige siguro ko gilak. Pasingitan ako, please. Let me merge before I cry. I'm already crying. Let me merge. Gani. Anak po akong husband nga. Ano siya na? Ang iya pa daw isa ka pangarap kay maging ambulance driver. Ay, di ay ba? Murag bagay bitaw siya. Mura siya bagay kay kana ganing nonchalant siya. Ginagit-git na mi or kanang naanay ganang magsig overtake kanang ginamur ginalumba mi masking dili gumi nakiglumba pero makiglumba siya sa amo. Wala lang siya, murag wala siya pakialam jud. Mag-drive lang jud siya. Ana lang na siya. Pero na time na madutlan siya ma-road rage siya. Ba sige. Na time pero dili ka kanang road rage kanang munaog sa sakyanan dili. Sa sulod lang siya sa sakyanan magkuan. Magyaw-yaw. Magyaw-yaw lang siya na. Dili yaw-yaw pang murag kanang sana man na siya Kanang ana lang ba? Ay mo. Sana mo na siya, ang iyang road rage. Murag na siya mga commentary. Commentary lang. Nana. Oo. Pero kani si Yanna. Oo, sa rin nahitabo anay Yanna daghanan na nato gyaw-yaw oy. Si Yanna lagi kay gipakyuhan man gud niya tong nag-drive sa pick-up. So nagagit-git niya nalampasan na ni Lady Rider, nalampasan na niya ang pick-up, gipakyuhan niya. Oo. Sa likod. Gaana niyo imaginean lang niyo Spotify listeners. Syempre nagmotor siya na and then gibuy nagunit man siya sa mga unsay tawag na manobela ba tawag na? Gunit siya sa manobela sa duha ka kamot. Ang iyang left hand gibuyan niya sa manobela tapos nagbuhat siya og kanang nagkuan siya dirty finger siya sa left hand niya showing the driver at the back sa pickup kato sa pickup sa iyang likod na nag-dirty finger siya. Oo. Mo na ang iyang gibuhat. So, pag-abot sa unahan, nang hunong sila sa kaubay. Off-road man gusto nga dalan. Off-road. Lubak-lubak. Lubak-lubak. Pero I wouldn't call it like really off-road. Kay ako makita nga off-road kay katong preya sa mga kalbaryo good. Kanang naagyo mga ups and downs. Katong mga hill jud gani nga. Na mga hills and kanang halos 90 degrees na nga hill tapos sa kaon gyapon sa motor. Amazing. Lubak lang siya nadalan. It's not necessarily off-road. This is not off-road for me. Pero siguro nag-off-road sila before the video, after the video. Kaya ang nakita lang nato sa video, kay lubak na dalan. Lubak na dalan lang and it's a straight dalan. It's not even... It's all right. It's all right. Dili siya off-road. Dili off-road nga bukid jud. Dili. No. Anyway, sa unahan, nanghunong sila kauban niya mga friends na nagmotor pod. Okay, naa sila gihulat. Gihulat nila mga ilang friends na magkatapok na sila sa unahan. Naaptan man sila sa nag-regroup. Naaptan man sila sa pick-up. Ni hunong ang pick-up. Ni naog sa sakyanan. I-play na to ang pagkahitabo. I-play. Sige, go. I noticed this truck has been hurting lanes without checking. His surroundings like a dumbass. I decided to speed ahead. Notice how he doesn't use the freaking side mirror or signal lights. You're supposed to pay for it, like subscription. Gipakyuhan na niya. Kamusta? All good. Super good. Super good. Nahunong na sila, no? Ayan na pick up. Ayan na daw ang pick up. Sapakin natin. Sapakin natin. Ana siya. Sapakin natin. Nanaog na ang driver sa pick up. Sorry, ano? Mamakyo ba? Bakit nga ba? Ha? Bakit nga ba? Bakit nga ba? Bakit nga ba? Alam mong lubok-lubok yung daan. You tell me. Bakit nga ba? You tell me. No, you tell me.
You tell me. Huwag kang namamakyo. Bakit nga ba? You tell me. Ginagit-git nyo kasi May side mirror ka, ako wala. Hindi ka gumagamit side mirror mo? Dumbass. Dumbass. Huwag ka doon na. Ikaw ang wag ganon. You use your side mirror. Bitches. Sapakin natin daw niya. Wag yun siya ni naog sa iyahang motor. O niya, ang kauban na ni Lady Rider, iyahang gi-approach ang driver niya. Murag gi-tap sa likod na kanang nakamoy na murag na sila yung they walking. Giawat Oh, sa Tagalog okay. pa. Kanang gibuwag. Gibugan niya. Gibuwag na. Siya ang isog. Ang babae si Lady Rider. Oh, sapakin natin. Eto na, sapakin natin. Oh. Iyang mga kauban kay giawat. Oh, giawat na. Siya ra isog. Oo. Nakoy issues ani si Yanna. Mm. First of all, siya ni-upload sa video. Oh, She's looking for trouble, Jud. She's looking for trouble. She made it a content with soundtrack. Oh, kato iya tong soundtrack. Oh, yeah, itong background Oo, background iya music to. with Oo. with captions in the video. Na ay Oo. mga captions sa video explaining what happened. Ana good. Mm. Pero you heard it. You heard it from the audio na you use your side mirror. May side mirror ka. Ako wala. Wow. Moto kong second issue. Ang second issue is, wala gani kay side mirror, no? Siya pa isog. Siya pa isog. Siya ang walay side mirror. Oo. Bawal man ang walay side mirror, ma'am. Yana. Wala, di naman pwede nga imong sakyanan any kind of vehicle, maski motor nga way side mirror. Muna'y dahilan sa dagang disgrasya, das pantukan. Sa Pantokan, Jud, specifically? Diya sa kanang, basta kanang dalanan, diha, dili, pantukan specifically, pwede mabini, pwede, basta, dagan kay motor diya nga walay side mirror. They wouldn't know kung na'y approaching vehicle silang likod or what not. Kung naabay pedestrian. Kay walay side mirror. And proud pa kay siya na masuko siya, isog kay siya niya, siya ang walay side mirror. You use your side mirror. Ako wala. Siya pa isog. siya pa nasuko. Muna ang second issue, wala siya side mirror. And you know, I actually think that she was expecting her kauban to sapak the driver. Kaya niya naman siya, sapakin natin. Ya, wala siya ninaog. So Kaya she's motor. like waiting for her knight in shining armor. You tell me. Ano ni siya? Wala man kakabalo kung nganong nanggit-git tong driver. Oo. Wala kakabalo Dili kung pasabot ano. pod siguro nga kung nagkadikit mo kay git-git dayon ang gibuhat intention. Basig na alay giiwasan. Lubak baya tong adalan. Basin In this case, niingon daw nga na ay ginaiwasan ng mga dagkong bato. pwede pod og ka ng mga lalom nga dapit. Oh, Iwasan lablo, man po mga- na ginaiwasan para sa kumbana na na mga hole, Mm. mga hole sa dalan kay moambak ba na imong car ana murag matapilok ba. Delikado man na. You never know why someone would get you. And it's not automatically git-git if it's kanang nagdikit mo. It doesn't mean na git-git siya sa imo. It maybe means na kanang naalang siya gilikayan. Oh, Oo. that's always the case. Naalang siya gilikayan. Oo. Kaya ang ilahang automatic isip ba kay gina-antagonize sila. Mm. Mauna, ginakalaban sila, ginagit-git sila. Mauna ang ilahang automatic Murag assumption. narrative dayon na silang brain nga hala nangita nig away. Pareha gud ato nay namatay gud sa road rage na nagigigit-git pod siya. O gani no. Pero naalang di ay giiwasan. Nga bao-bao which is evident sa video. Kinabi jud bao-bao sa video. Katong sa about sa katong isa pa ka road rage nga nay namatay. Mo man tong nigit-git siya kay dili man to git-git ni na siya gilikayan nga pedicab na bao-bao. Pero in this case kay nagkadikit sila, git-git na dayon ang pasangil sa Lady Rider. And why? If you check her profile, she is Yanna. Yanna. If you check her profile, she has a parenthesis, an AKA called Lady Rider. Why can't you call yourself just a rider? It's like a pet peeve of mine. Kana kung mo Pet ingon peeve nga sa lady nako na. owned, Oh, pet peeves na ako. na. lady owned or lady driver. Oh. Actually, it's a negative thing. Kung Lady yung- driver specifically, like what are Oh. you trying to say? You're a lady that's a rider, you're a lady that's a driver. But why do you have to tell people that you are a lady driver? Yeah, what does it mean that you're a lady driver? Is it a positive or a negative thing? My guess is, are they trying to
warn people or let people know that they're a lady rider, therefore you should be nice to me because I'm a lady. Yeah, I might cry if you don't make me merge. Oh. Mga ana. Or I'm a lady driver, I'm a feminist. I am a rider in this man-dominated world. So that means I'm a lady gamer and we're lady gamers? Probably. Just ko Lord. Kana napo ko makita na kanang naapo ko nakitaan kagahapon ba to naa siya lady driver sticker sa iyahang kuan. Tanggalon. Caution, lady driver. So Yeah. ibig sabihin you're discriminating yourself? And the other women that are driving. You're discriminating the entire lady driving community. Lain no. Lain siya paminang lady rider. Mo na akong third problem sa iya ha. Ano problem ay? Lady rider. We're hating on this beautiful day. Nga naman good nga. We're Kanang hating. Maba hate. We're hating. gani. Nga naman good nga kanang dali ra kay mo masuko diha sa dalan. Oh, kanang feeling ninyo gigit-git mo. Pwede dili sa Kana man gunang naay mindset nga ako'y tag-iya ning dalan na wala dapat mo kuan. Walay mo singit. Walay mo busina sa ako ah. dili man na pwede Walay mo nang tapad. ingon, ana. Walay mo lumba. Ana good. Driving is a privilege, I think. Yes, it is a privilege. Oo. And Yes, it is. and someday, if not the LTO, the universe will take it from you. How? By car crash. Uy, you're so mean. I'm so mean, sorry. I didn't say her. I'm saying katong mga entitled ba kayo nga tao? Feeling nila wala jud pwede mangilabot sa ilaha. That road is public. Don't tell me that road is private. So kung public na nga road, anyone can share that road. Anyone can drive there. Even kanang kuan, kanang you think na off-road to, meaning pang-off-road na motor lang makaagi dito, no. Na pwede mo agi nga pick up dito. Private citizens, like you. Ano no? Mm-hmm. Awa, kasuhan daw siya. Na-update. Kisay kaso. Kasuhan daw siya sa katong driver na nakaalitan niya. Kasuhan daw siya nga gipakita ang now sa video. Gipakita ang plate number sa video. Kana ang mga usa pa tong mga ipasaka ang kaso niya. And sumala pa, ilaha gyud ang dayon nun to make an example out of her. Oh, nice na. Buhata na. Kay marag, kung karon pa lang, marag, sungayan na kaayo bayhan na ba? Nani sungay ba? Oh. Mudako ra man gyud na. Kita ba din mo sungay nga ning gamay? Putlon dapat na. Kanang mga sungay mo taas man gyud na siya. Whether we like it or not. Ako ang kalagutan lang gyud ba kay nganong ang default nilang ginaisip kay manggit-git, ginaaway sila. You cannot be drivers kung ingon ana dayon ang inyong mindset. May ganino kay basta I'm safe with my driver. I'm in safe hands. With And eyes. Metro Bank. Yes. I'm in good hands. Good hands din na. Good hands there. With Nathaniel Blank. Oh. Sige na, tama na. Mag-vote in the poll na ta. Vote! 3, 2, 1. Vote in the poll! Maiwasan pa ba ng away nga kalsada kung nag-road rage na? What a dumb question, dumbass! Hoy, kanang nag-away na mo, kanang nagkaalitan na mo ba, naggit-gitanay na mo, maiwasan pa na ninyo nga mag-approach. Wala ako kasabot kung tama ba niya akong poll. Ito baga lang ninyo. The choices would be yes, no, you tell me! You tell me! O, kana ang ikatulong choice. You tell me. Okay? Comment lang mo sa Spotify, YouTube, or Facebook. YouTube or Facebook. Kung nalingaw mo, please consider sharing this episode with your friends. Nya pag-subscribe para ma-notify mo sa mga latest episodes. I-search lang sa imong paboritong podcast app, Dili Ni Advice. Ug, basing na mo yung mga letters or concerns or problems na inyong inyong mga na-experience sa inyong kinabuhi, pwede mo mag-send sa mga sa inyong letter or story. And to submit your stories or to advertise or sponsor our show, go to diliniadvice.com. So that's DILINIADVICE.com. Nya mora to guys.
See you next time. Bye. Luoy mo na si Lalay. Ayaw na.